ko kay pagakson na bugo nimo. Sa terminal ra ko. Ay, sir, bago ra ba mong patakaran diri, sir? Naa na po mga sexy. Ma'am, kabalo kong namasayro ka. Day, lahi na ako ang pamaagi sa pagpamasahiro. Ah, unsa naman po, day? Kini na pong sayal? Dili day oy, dili ni mao. Kinilo na atong pasahiro ron. Sir, pasabot nimo. For example, atong pasahiro, 20 ra kilo, 20 ra pud iyang plite. Lugi ta na, day. Dili day kay dagko kay mga tao diri. Naa na po ng mga bayhan na oh. Kas gakos bang style na nila? Bakla na po kuha ni ron ba? Sayro day, oh. Sakay ka, sir? Dili ko kay pagakson na bugo nimo. Sir, dili naman gakos-gakos. Sir, bago naman yung among patakaran. Ah, sige, masakay ko basta wa na gakos ha. Sige, sir. Pila ka kilo, sir? Ah, ako? Itikilis ko nga naman. 80 kilos ka, sir. So, 80 po di mong pliti, sir. Lah, barato na lagi mo. Di pa na mao, sir. Pila imong edad, sir? 20 nga naman. 80 plus 20, sir. So, 100 imong pliti, sir. Ha? Barato agad. Sige, sakay ko. Sige, sir. Tara, sir. Tara, sir. Day, wapan pasahero nabot? Wala pa, day, oy. Ay, salamat. Nanapod yung duwa ka sexy. Ma'am, sagay ko. Uy, day, nay pasahero, day, oh. Imuha na pud na. Tsambahan ni mo, day, oy. Murag si mi bugat man na. Ah, murag bugat yun na, day, ba kayo? Dako kay tiyan, oh. Dako kay ulo. Dako kay mga tiil. Dari ka sa ko, sir. Sige, sagay ko, ma'am. Sige, ma'am. Sa terminal ra ko. Ay, sir, bago ra ba mong patakaran diri, sir? Unsa man? Hinilo among plate diri, sir, ba? Pila ka kilo, sir? 130 kilos ra ba ko, ma'am? Grabe, winasa ni mo ron, day, oy. Ha? Ngano day, ma'am? 130 po ni mong bayaran yung pamasahe, sir. 130? Barato ra day, oy. Sige, sagay ko. Pila edad ni mo, sir? 26 ko, ma'am. 130 plus 26 equals 156 tanan nimong pamasahe, sir. Ay, barato ra gyud oy. Sakay ko, ma'am. Bisan pag pila na ipamasahe mo, sakay ko. Tara, ma'am. Kini naa na po mga sexy. Ma'am, kabalo kong namasayro ka. Alaya, naog sa agod. Kanaog lagi nimo, day. Day, murag gamay man. Alanganin. Kadako, ana. Kaya na 15 kilos ba? Unsa man, mukarga ka. Pangutanon sa nakog pila kilo. Pila ka kilo, sir? Ha? Nga naman? Kinilo man gud among basihan sa plate diri, sir. Aw, mao ba? Barato na day mo ron? Pila ka kilo gani, sir? 43. Edad, sir? 18. 43 plus 18 equals 61, sir. 61 rin mong plate, sir. Awa, day. Alanganin kayo, oy. Ikaw ra ihatod, day. Nya imo mang torno? Sige lang, ihatod na. Paabot ko sa sunod, basig dako. Sige, tara, sir. Uy, motor, sakay ko. Saan ni bata? Sarah ka. Uy, sakay ka. Matay, kansihan ako ni mo, murag 2 kilos raman ka. Oh, sakay ko. Luya ni bata, uy. Ihatod na lang ko ni. Wala ka piti, ha? Na, may pagkatong isa akong gihatod ganina.